Hello again, mga Kabuhi family. Akong sumpayan tong ako ang vlog ganina, no, mahitungod sa mga pagkaon nga bawal alang sa mga kabuhiunon. Karon maghisguta sa mga pagkaon nga pwede sa mga atong mga kabuhi. But before that, hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and this is your friend Lou Amor. So, Kabuhi family, let me share with you the food nga pwede kanon sa mga taong nag-antos sa kabuhi: acid reflux, hyperacidity, or GERD, the gastroesophageal reflux disease. This is for senior citizen, mga single since birth, mga PWDs, mga batanon nga doon na po niya ng kabuhi, no? Ato lang i-social acid reflux, no? So, una, bland food, good ang atong kanon. Bland, kung bago pa kitang gi-atake niya ng kabuhi, no? Bland food. So, when we say bland food, mauna siya ang mga bland, ang mga way lami, no? Dili siya appealing sa taste. So, fish. Sinugbang isda, tinolang isda, tinapan nga isda, basta kay isda, no? And then, pwede tinolang manok. Chicken tinola will do, no? And then, vegetables. Green leafy vegetables. Labi na ng ispinak, kanabang alugbati, mga pichay, lami kaya na siya sa tiyan, no? Muna akong paboritong mga utanon nga isagol og tinola or lauoy kanang pichay o kanang alugbati, kanang anything nga kanang bitang murag slippery, kanang slimy, pare ng okra, o mga artificial nga mga dili artificial, natural nga mga glota, no? Muna sila kanang mga kuan, pare na mga unsa bay ngalan to, ana nay usa ana salakot o unsa to something, no? Basta ana. And then kanang mga yellow food, no? Yellow food kalubasa. So mga inaana, mga bland food, mga walay templa, no? Mga walay sophisticated nga mga seasoning. Tungod kay mga mayonnaise, ang mga salad dressing, kontra sad na siya. So bawal. Ang mga pasta, bawal sad na siya because of the dressing, mga cheese, mga etc., mga ketchup, no? So bawal na siya. So ang wala anak mo pwede carrots, pwede butangan pud og raisin, pero nay uban dili mo nga raisin, or salt lang pud or lanlanon, no? So inaana carrots pwede. Kanang mga cabbage, ingon nila makakuan kuno sa stomach, pero I don't know, I really love mga cabbage, no? Kanang mga lettuce, lami sad na siya, no? So sa tropical fruits, we can eat avocado, apple, kadtong makopa like nga red apple as in red. Kaing uban nga variety sa apple aslum, di pod pwede, no? Kanang green apple or other apples, no? So ang red apple pwede, avocado, papaya. Gani ang papaya musakit ang akong tiyan ana usahay, pero okay lang pud siya, kadili man siya aslum, no? And then star apple, watermelon, and then when it comes to banana, saba, kusta, and tundan. Lakatan pwede, pero katong kalabangaan, kanabang dili pa hinog. Pero makauna, pero dili hinog. Kay ang lakatan, kung sobra ka hinog, aslum pod sa tiyan. Kay, mo binahimuong banana ketchup, no? So, kanang naa siya. O kanang kadisnon, kanang lungagon nga saging kadisnon, makasakit sa tiyan, mukut-kut pod, no? So, mauna siya ang mga pwede natong kaunon. Mingon wa may lami oy. Learn to eat new foods. Labi na karon kanang mga batanon nga dili ganahan ng mga utan-utan. So gwapo na siya, nutritious pagyod. Unya when it comes to kung mag-dine in, so ang atong i-order katulang mga fish fillet, anything nga dunay fish, no? Dayon di lang sabta palabi na ay mga buttered chicken, pwede punta ana, or adobo nga chicken pwede ra. Dayon when it comes to shake,
I prefer, ang akong i-recommend is avocado and watermelon. So, pwede di ita kakaon sa watermelon pod, no? Avocado, watermelon. Pero, kanang mga mango, mga pineapple, it's a no-no. Nga mga shake, no? So, bawal na siya. Kung avocado shake, kanang mga shake kalagmitan, unahon na siya kaon. Unahon og inom. Kay aron, dili kaayo makakuan ang acid, no? Tungod kay, neutralize ka na siya sa acid. So, unahon na siya, aya kita mukaon. At least, busog na. Unya, kung busog kita kaayo, kay usahay ka na may nangup ta, mag-chew lang ta og antacid. Antacid, no? Just chew any kind of antacid. Usar man nagwang chewable? Kana man nagwang G? Dili na mo mention og mga brand kay dili advisable siguro, no? Dili na to na siya mga sponsor, no? So, di ta ka-mention. And so, ingon na lang. So, kung mag-dine in, ang shake, avocado, watermelon lang, no? Dayon, pwede, og doon ay papaya. Pero kanang mga mango, mga guyaba, no? Mga pineapple, it's a no-no, no? Dayon, fish fillet, anything na dunay fish, no? Pwede. So, mawalang tingali ka na ang mga pwede na to kaunon, no? As of the moment nga nag-antos ta sa kabuhi, kanang wala pa ba siya completely ma-heal, yun, maulian, wala pa ba ta maulii. So, pwede ra, kung maulian na, hinay-hinay lang. If we are used to eating one whole lechon, katunga lang. Bawal ang lechon, humba, because mantikaon, no? Mantikaon, oily, fatty, bawal na siya. So, what else? Kanang mga giluto o deep fry, bawal na siya, no? So, ari ra gid ta sa mga sinugba, tinapan, mga tinola, no? So, inana lang, and then hot soup. Pag human ana, lakaw, walking, no? So, mo lang na siya, sumpayan pa nato ning ato ang vlog. Arita sa next vlog is what to do kung gikabuhi na gyud tag maayo, no? So, until here, bye for now. Have a good and godly day, everyone, and please feel free to subscribe and click the bell button if you like the content of this vlog or channel. So, again, God loves you and me. He promised that He will never leave us nor forsake us. So, bye for now, mga Kabuhi family. I love you all. I love you all. PWDs, single since birth, elderly PWDs, no? So, dool kaya kung kasing-kasing anang kamo nga naa diha, no? Dool kaya kung kasing-kasing labi na sa mga PWD, mga single since birth, mga elderly, mga senior citizens, o mga kabataan, mga millennials. So this vlog is for everybody. Again, bye for now, and please watch my next vlog bahin sa how to cure kabuhi, acid reflux, GERD, hyperacidity, and uban pa. Again, I am not a doctor, but when it comes to kabuhi, experienced kay ko. I've been battling kabuhi since 2000. Ang primero yung atake, and then medyo mi slow down, dayon mi full swing gid siya, mga 10 years na kong agwanta. So again, bye for now, and palangga gid mo nako kamong tanan. So salamat kayo and take care.